Who inspires you? Governor Gwendolyn Garcia is really one of the people nga akong gilook up ba as an inspiration, labi na sa kung how to serve others as well. So the woman who I've known being strong, firm, G, being gorgeous, W, being workaholic, E, being enthusiastic, N, being noble, D, being darling of the people of the province of Cebu, OL, being an outstanding leader, and YN, leaders of the youngs and whole nation. Dili hadlang ang kalisod aron makapaeskwela karon panahon na. Tagaan ni og pag-asa nga kanang makaeskwela bisan usa ka kakabos kay karon gihatod na gani ang edukasyon duol na kaayo sa amoa so wala nay rason aron dili ka eskwela. She pursue to help others. It's really inspiring, the story of Gwendolyn Garcia. Siya si Clyde John Caobabas, karon usa ka public school teacher sa lungsod sa Aluginsan. Usa siya sa mga nakabenepisyo sa scholarship program ni Gobernador Gwen Garcia kaniadtong kongresista pa siya sa Tercero Distrito. Ang tulong dunong scholarship program diin ang pondo niini adto kuhaon sa congressional fund sa matag kongresista. Nagsugod si Clyde isip working student. Apan matud niya, wala gyud makaya sa iyang powers ang iyang pagpaningkamot kay kuwang ra gayud gihapon ang iyang gamay nga income aron ikasustener sa iyang panginahanglan sa college life. Mayo na lang kay adunay nakahunghong niyang mo-apply sa buhatan ni Kongresista Garcia sa una ug mauman nakakuha siya sa maong scholarship. Ang kwarta gikan sa maong scholarship program idiretso pagdeposito sa iyang eskwelahan isip bayad sa iyang tuition fee. From the time that I've been accepted in the scholarship, then everything changed. So those allowances that been offered to me for my tuition, I no longer save them up for tuition. Instead, I can use them for photocopies, for snacks, and everything. Nigraduar si Clyde isip cum laude sa Bachelor of Science in Secondary Education sa University of the Visayas. Karon, nagtudlo na siya sa Aluginsan National High School ug Filipino subject. Dihang bago siya nga nigraduar, nagsugod una siya pagtrabaho sa call center. Pero kanunay gayud nga naa sa iyang hunahuna nga kinahanglan magtrabaho gyud siya sa public school sa iyang lungsod as a way of giving back to the people. After studies, at first I worked in a call center in Cebu. Since I'm waiting for my examination for LET. Right after the examination, I passed one take. So that time I processed my papers, then I wait for the hiring here in Aluginsan because I really want to serve in my municipality. I was accepted last year, August 2019. So I helped the students here especially in the field of Filipino since that is my major, but was able to experience teaching as well in senior high school. Sakto kaayo. Ana gyud kun diin ko nagikan adto sa kumo mo serve. Kini usab si Julian Comad. Usa-usab siya sa mga beneficiaries sa Student Financial Assistance Program kung ISTUFAP nga nagsugod kaniadtong panahon ni Kongresista Pablo John Garcia hangtod nga nipuli na si Governor Gwen isip kongresista sa Tercero Distrito. Nakahuman si Julian og kurso nga Bachelor of Science in Agriculture tungod kay nagikan man siya sa pamilya ug mga mag-uuma. Mato ni Julian, lisud yun kaayo ang ilang kinabuhi sa una kay dili maka-afford ang iyang ginikanan pagpa-eskwela kaniya kay mga ordinaryo ra gyud sila nga mga mag-uuma. Gani, nakaundang siya og eskwela tungod sa kalisod aron tabangan ang iyang pamilya sa pagpanginabuhi. Hangtod nga nakakuha siya sa maong scholarship. Our family, my parents in particular, could not afford to bring me to send me to college. So actually I graduated when I was 15 and I stopped schooling because of that reason, financial incapacity. So that is why upon knowing that there is such program which would help us poor or the underprivileged to continue studying in college, so that is why I grabbed that opportunity. Tungod sa iyang academic achievements sa kolehiyo, nakakuha pud siya og scholarship sa DOST alang sa iyang master's degree. Karon, usa na siya ka instructor sa Cebu Technological University sa lungsod sa Tuburan. It really was the start
So it opens new window or avenue of opportunity. It has altered from being a farm laborer into being a teacher today. Lahipod ang sugilanon ni Lindy Baraga. Ang rason nga nung grateful kaayo siya ni Governor Gwen tungod kay siya man ang naningkamot nga matukod ang extension campus sa Cebu Technological University sa lungsod sa Pinamungahan. Dinhi siya ug ang iyang maguwang nga si Aldrin nakatiwas og kolehiyo. Tungod kay naanay kolehiyo ang ilang lungsod, accessible na alang kanila ang pagtungha sa college nga dili na mogasto pa og boarding house ug pamiliti padung sa syudad. Ang iyang maguwang nga si Aldrin may nakakuha og scholarship pinaagi sa tulong dunong sa buhatan ni kanhi Kongresista Gwen Garcia. Samtang ang batch ni Lindy mao'y labing unang ni graduar sa bag-ong CTU Pinamungahan ug siya pagyud ang magna cum laude sa ilang kurso nga Bachelor of Science in Hospitality Management. Karon, ana-ana siya nanarbaho sa usa sa mga hotels dinhi sa syudad sa Sugbo. Mas dako kay kong pasalamat sa project nga ila jung gipatukuran og CTU sa Pinamungahan, which is big help sa pamilya sa Pinamungahan. It changed our lives, especially kami nga gikan ni sa indigent family in tawon nga ang akong papa welder, akong mama daycare worker, and then ulumi ka mag-igsuon. So lisod jud kayo. Pipila lang sila sa mga Sugboanon nga nausab ang kinabuhi tungod sa tabang ni Gobernador Gwen Garcia. Daghan kanato ang ganahan kaayo mausab ang atong life story gikan sa kangit-ngit ug way kasiguruan ngadto sa kahayag. Pero usahay lisod gyud baya kung mag-inusara lang ta. Bisan sa unsa pa natong paningkamot, most of the time, we really need help. I believe it was in the year 2014. Then Congresswoman Gwendolyn Garcia spoke about the hardship of a student that encouraged her to create the program. Her message then, if you will just endure those hardship, you will really reap the fruit of the education. That is how much Gwen inspires people ug makapausab sa kinabuhi sa katawhan gikan sa kangit-ngit ngadto sa hayag nga kaugmaon. They would always encourage us to study hard so that we can attain our aspirations, because they would always attribute their life achievements as of today from what education could transform to one's life. Actually, they would often cite the life story of their father. Gikan sa pag-inganyo sa katawhan sa pagpananom aron ma-productive sila, sa edukasyon, sa pagsugod og bag-ong chapter sa ilang kinabuhi ug pagwagtang sa kahadlok sa katawhan sa pandemya. You have always been a guiding light to many Cebuanos. Karon sa imong adlaw nga natawhan, may these people's life stories remind you that you have brought so much to so many people's lives and changed them for the better. You have always been our inspiration, our strength, our pillar, and our shield. Happy birthday, Governor Gwendolyn Garcia. I wish to God that He may continue to bless you with the knowledge and intelligence as well as the strength. Thank you kaayo sa tabang o pag-abot sa among tagtatag sa kapangandoy sa kinabuhi. Unta daghan pang mga matabangan nimo nga sama namon ikan sa pobre nga pamilya aron makabot nila ang ilang tagtatag sa kapangandoy sa kinabuhi. Maayong panglawas. May our good Lord bless you and keep you together with your family. Happy birthday to you, Gov.